Nasikop ang usa ka street level individual nga naila sa alias nga hapon sa usa ka bypass operation nga gipahigayon sa Escalante Component City Police Station alas 2 sa kadlaw na Abril 23, 2026 sa Sitio Carminia, Barangay Hacienda Fe, Escalante City. Nadakpan ang suspek human kini mobaligya o ginudahang shabu ngadto sa pusher wire sa kapulisan. Tumong sa maong operasyon ang pagpakunhod sa illegal nga droga sa komunidad ug pagpalig-on sa kalinaw ug kahapsay sa lugar diin ang maong operasyon na recover sa kapulisan ang duha ka sachet sa ginudahang shabu nga may gibug-aton nga 1.6 gramos ug gibanabana nga mobalor og 10,880 pesos. Lakip ang buy-bust money nga 500 pesos, weighing scale ug itom nga pouch. Sa karon detinado na sa Escalante PNP ang dinakman ug mag-atubang sa kasong paglapas sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 diin padayon nga palig-unon sa kapulisan ang ilang kampanya batok sa illegal nga droga aron masiguro ang kaluwasan sa katawhan in the heart of changing lives. Kini si Brigada Dixin Binihagan sa 89.3 Brigada News FM San Carlos, The Music and News Authority.